Mga higala, pag-iskutan ni Brother Nicugtas, ni Brother Fernandez, nga kita, mga tao diri sa kalibutan, lumalapit kita. Amen? Pero, dili ka mahadlok matubang sa kamatayon. Kaya kung atong basahon ang Biblia, Filipos Kapitulo 1, versikulo 21, bato pa ni Apostol Pablo, ang pagkinabuhi nako mauna si Kristo. O ang akong kamatayon mao ang akong kanalugan. Sa ato pagkinabuhi ng isa, nga kanang kamatayon sa usa ka tawo nga magtutuo ni Kristo, ang kamatayon sa usa ka tawo nga dalaga ni Kristo kadalugan na para niya. Muna manin ang kay maigsuon nga mamatay ka nga naatas kamot sa Ginoo. Kanang inyong kahago karon sa pagpamilaw, gikan pa lang sa inyong balay, itikang mo, pahingon sa kapilya, kitali na nas Ginoo. Muli kayo ni Bratso. Iya na lang kitali sa iyang mga mga igsuon. Wa yun na masaya. Kay kung atong basahon ng Biblia mga ikala, sa unang Korinto 15:58, naagibabasa mga ikala, unang Korinto 15:58. Ningon siya Apostol Pablo, ang inyong kahagop, ang inyong pag-alagad sa Ginoo, dili gayon makawa. Iya yun ang inalistas ng mga. Amen? Yan sa mga Korinto 15:58. Muna nga, karong orasa, alas 3, ayaw kayo tuka-tuka. Kaya kanina pang orasa, maura ba ni Tikap ito ba siya sa itong mata, nga bisag di ka patandukon, mutandukon, tagalin, ang muna ayaw kayo, kaya mo ni Tintal italin. Muna, maminaw dito sa punong Ginoo. Ano matagag oras ng Ginoo? Kaysa kalinawan bitaw, tanaw tag salita, tibuok adlaw. Nya atubang sa cellphone, bisag ko'y labi nga itanaw-tanaw sa mga i-post niya. Alam, kasa sa oras, pero minaw tas Ginoo, punong Ginoo, magtuka-tuka ta. Matagi sa oras ng Ginoo. Amen? Amen. Kunya, sa Juan Kapitulo 8, versikulo 43, nag-ingon ang balang kasulatan, si Kristo ginamulong, nagkatong ako mamati sa iyang pulong. Ang pangkatong dili ako dili mamati sa iyang pulong. Muna kayo naminaw atas pulong sa Ginoo, iyan magitas Ginoo. Amen? Ito kayo ito. Ang atong tema mga igalang, may tungod din yung pag-upisa ng Kusmari. Nanong ako manigiskutan, may tungod sa pag-upisa ng Kusmari. Kaya daghan sa atong mga higala karon nga mga protestante, kanunay yun nga muataki din atong pag-upisa ng Kusmari. Kanang mga bulagi, di ba? Kanang malayang reliyon. Ako iyaan mga isuon di Christian Cristo, grabe kayo mga taki. Nganong kita ng mga Katoliko, mukupisa mga nagparit. Nga kanang parit, tawara ka na. Grabe kayo. Ya, gatulong ko mga isuon nga mga Katoliko, mga laing reliyon na mga taki, anak. Asa rin po tining mga Katoliko muwat sa isipa-sipa. Mga taki sa disparit, ako ito mga parit. Mga parit, ito ganyan babae. So, hindi mo lang, laing reliyon na mga taki, asa rin yung mga Katoliko? Bakit dapat sila po isparin mga marintis sa kayo? Ako mga laing reliyon sa kayo ang mga taki, mga Katoliko sa kayo mga wais na simpa. Una, ini nga itong ipuhat karoon ang higala, sa kanang itong ipuhat karoon, pagtukon, mahitungod sa pagtulungan sa simbahan. Maunin nasa itong title, Bible Study. Itawag na siya Catholic Bible Study. Kaya ka ng mga laing reliyon, nasa sila Bible Study. Pero kita nasa tayo Bible Study, maunin siya Catholic Bible Study. No? Magtukon kita, mahitungod sa Biblia, tugluan ka mo, kung saan pagpanudlo sa simbahan. May mo nang laing reliyon, ganong bumupisa mo pari, na naaman sa Biblia, na walay tao na makapasaylo sa sala, gawas sa Diyos lang. O, niya, sama mo, mga Katoliko. Na naaman sa Biblia, yung sumakot, na walay tao na makapasaylo sa sala, gawas sa Diyos lang. Ano yung pare? Diyos na tao. Tao, niya, musikin sa Biblia, walay tao na makapasaylo sa sala, gawas sa Diyos lang. Kung di ka magtuon sa Biblia, kaya ino sa sakto sa mga pastor na. Uy, Biblia, iwas ka din ito, Biblia, ito ako sa magagin. Di ba? Nada naman yan lang. Muna magtuon kita. Ilan ang gamiton ka ng Marcos 2:7. Patayin na yung mga higala kung may gamiton sa mga gamiton. Marcos 2:7. Ya, doon na pala yun ang gamiton. Iningaa sa Salmo, Kapitulo 32, versikulo 5. Si David, dihang nakasala, si David, nikumpisal siya sa iyang sala, nisungit siya sa iyang sala, at tubangan sa Ginoo. May manggana, may muli mga protestante, o tanawa. Si David, alagad sa Ginoo, diyang nakasala siya, direct tugad, di-direct siya sa Ginoo. Wala siya wagi pare. Kaya kamo
ang mga Katoliko mumuhagi mo pare, natawag na. Mao na mga igsoon. Mao na ang ilang sugna, mao na ang ilang pangutana kanunay sa akong pagtuong Katoliko. Nya kung di ta katubag, wala birahan kita maayo nila. No? Birahan niya gamit ra sa mga bersikulo sa Biblia. Nya uwi kay mga Katoliko ito mga inosente sama sa mga nasa bukid ayo pang pisisipahan dali kayo mahila bilang hingan. Wala magtuon jud ta. No? Unya usa may tupag nato anak ng hingan. Ato tubagon. Ang tubag na ito mga igsoon, unsa man kayo panudlog sa atong simbahan nga Katoliko. Mahitungod dinig pag-umpisa na itong kantos na pari. Mga igsoon, ang panudlog sa atong simbahan nga Katoliko, mahitungod sa pag-umpisa sa pari. Kini ay atong pag-umpisa ng ikalakusan tinikamatang sa sakramento. Diba? One of the seven sacrament, kini confession. Usa ni siya ka sakramento. Usa na sakramento, usa na siya ka taytayan sa grasya ng higala. Ang grasya ibubo sa Diyos sa tao, ipaagi niya sa mga sakramento. O niya, matod pa sa panudlo sa simbahan, ang pag-umpisan nato sa pari, maunay pag-umpisan nato mismo sa Ginoo. Sa ato pa rin mahigala, kana ay pag-agi nato pag-umpisan nato sa mga pari. Ginoo ang atong ikumpisan na. Naabatay mabasa sa Biblia na, naabatay pa sinabi. Ingon naman yung mga langit na yun, iso ka pag-inisip, asa mabasa na? Asa mabasa sa Biblia? O, di ba? Ano sabi? Asa mabasa? Ato nabasa mo ng Biblia. Ato unang paglikon ang Old Testament. Ang Old Testament yung unang paglikon. Nasa Hosea. Lista niyo mga Hosea, Kapitulo 7, versikulo 19. Dihang nakasala si Akan. Si Akan, dihang nakasala. Kaya nakakawat ulit siya o panakdol. Nakamisula mga higala. Wala niya giuli sa tagiya. Dihang nakasala si Akan, nakonsensya si Akan, miduol si Akan ngadto ni Hosea. Di miduol si Akan, ngadto ni Hosea. Ilista na niyo ang isun. Mga may kulpi-papi, itayin na sa isip. Hosea 7:19. Pagkasa ni Akan, miduol si Akan ngadto ka Hosea. Unsa na si Hosea? Pari na si Hosea. Babasa na sa Zacarias Kapitulo 3, versikulo 1. Si Hosea usa ka pangulong pari. Ihang nakasa siya kan miduol siya kan ngadto ka Hosea. Niingon siya kan, Hosea, nakasala ko sa Ginoo. Niingon si Hosea, okay Akan. Ay nakasala mo ka sa Ginoo. Isugid ang imong sala at ubangan sa Ginoo pero hindi agi ka nako. Nakuha ni pagto mga kana. Sa ato nga, asa na to isugid atong sala at tos Ginoo pero ato ipaagi sa kaparian nga igsoon. Sa ato pa ni mga higala, dili di takabuot sa Ginoo, dili takabuot sa paagi sa Ginoo. Kung ang iyang pasaylo sa usa ka tawo, iyang ipaagi sa iyang mga piniyanan. Kaysa ng mga piniyanan, mga kapalitan mga igsoon. Naapanas Biblia na Hosea 7:19. Ihang misugid si Akan si Aksana, miingon si Hosea, Akan, gipasaylo na imong sala sa Ginoo. Pero diin misugid si Akan, dito kipaagi ni Akan, Hosea may galaw sa kapani. Sa ato pa rin mga higala, kita mga Katoliko, ayaw itawon mo pagilan sa mga lain martilyo. Kining atong gibuhat sa pag-umpisa nato sa pari, biblical yun di mga higala. Amen? Amen. Itong biblical na ang basihan sa Biblia mga igsoon. Wala lang masabti sa ato mga higala, mga protestante mga higala. Para nila, ang ato ang gibuhat, wala kuno sa Biblia. Na sa Biblia. Wala lang nila, wala lang nila mapatayin. Biblical, sinayok lang sila mga igsoon. Hosea 7:19 to. Ato pag-upunan, ikaduhang teksto ni sa Old Testament, mabasa sa 2 Samuel. 2 Samuel, Kapitulo 12, versikulo 12-13. Ato ang hinayon. 2 Samuel 12, 12-13. Dihang si David, nakasala sa misa ni David. Nakapanapaw siya, nakapamapit. Sala ba nagpamapit? Sala ko lagi, mortal sila, sa 10 commandments. Nakasala si David. Dihang nakasala si David, nakonsensya si David. Kung sa ibuhat ni David, miduol si David, nagto sa usa ka piniyalan sa Ginoo. Mao si Nathan. Isa si Nathan. Dihang niduol si David, miingon na si David, Nathan, nakasala mo sa Ginoo sa akong pagpanako. Kung sa Ginoo ni David,
Ayaw sa ingon ni Nathan. Oh, okay David, kinakasala mo ka. Isugid ang ilang sala. Diri ato bangon ka na ko. Di isugid si David. Sa ato bangon. Ato bangon ni Nathan na usa ka ministros nimo. Nya, yang nagsugid si David sa sala. Unsay gisulti ni Nathan? David, gipasaylo na ang imong sala sa Ginoo. Sa ato pa, kinsay ni pasaylo ni David? Ang Ginoo. Ginoo ra magpasaylo, pero pinaagi sa mga pare. Di niagi sa David, dito niagi kang Nathan ng Islam. Sa ato pa, kita mga Katoliko, ang atong mga sala, atong isugid nga to sa mga pare. Kay kanari pagsugid nato sa mga pare, maori ni pagsugid nato nga to sa Ginoo. Mayroon sila delivery. Direct to God. Hando sa tas Ginoo. Kunya kung hando sa Ginoo. Kung saan mo na pag-ibaw, mag-ipasaylo sa Ginoo. Ang mga layo-layo Ginoo sila, direct to God na tabra. Ato kung may pasaylo, Ginoo, pasaylo ako Ginoo. Yan, nabi Ginoo ito pa. Okay, pastor, di pasaylo na ako. Diba? Wala. Pero kita mga Katoliko, kasiguro ba tayo pasaylo na Ginoo? Oo, kasiguro tayo. Naanak sa Biblia. Yan, mayroon sila. Brad, kana yung mabasa litra po litra, Brad. Basahin yun ko litra po litra, Brad. Isugit ang atong sa atos pare. Naoy, asa masa, ikatulog ako ni Tisto. Kipan yung higala. Hos visiti suripi, Diyos ang milusi, kusitrisi. Ikatulog. Hos, Ecclesiastes 5:6. Ato masaon na? Ato masaon. Kita guru saya, kita mga Katoliko, no? Ano ba? Saya kita mga Katoliko, hindi kita timaan sa mga utang ng mga walay pulos. Ito kanang mga mayroon maglisod na timaan. Ato ng timaan. Tulong na natin sa Ecclesiastes 5:6. Ato masaon. Ecclesiastes 5:6, lagi mo din kung makasala ka, isugid ka na sa pari sa Diyos. Nawa, naagiro? Isugid sa pari sa Diyos. Ecclesiastes 5:6. Kung makasala ka, isugid sa pari sa Diyos. Asa natin isugid? Sa pari. Wala yung isugid sa pastor. Sa pari. Amen? Amen. Aron na ikala. Biblical pa rin nato pag-umpisan din. Kapag yung ginawang ikala, kanina sa inanak ka pinangga mga isuon. O niya ang igala arita sa New Testament. Pag-abot ni Kristo ang igala din sa New Testament, nagpili siya 12 apostolis. Amen? Nagpili siya 12 apostolis. Si Pedro, Mateo, sawa pa musaka si Kristo balik sa langit. Sawa pa siya mapaulit ka sa langit. Ang iyang mga apostolis, ihataga ko turin sa pagpasaylo sa isa sa salat. Ang familiar kita na, mga minibahon mga ganyan mga taga-sityo kong kahan. Manibahon ganyan. Juan 20:22-23. Juan 20:22-23. Ningon si Kristo sa mga apostoles, bisag unsang sala na inyong gipasaylo, gipasaylo ko kini. Bisag unsang sala na wa ninyo pasaylongan, dili ko usab kini pasayloon. Klaro kayo mahigana at una yun ay ihatagan o gahong sa pagpasaylo. Kinsa? Mga apostoles. Nya ka mga apostoles, pare ba to? Pare, uy. Kaya ihatagan sila gahong sa pagpasaylo sa masala. Kanang kahuma wala ka sa mga raing na relihiyon. Kita ka magbimburo sa raing na relihiyon, kumpisa sila pastor. Wala sa. Pero kita lagi Katoliko, kumpisa sa pare. Kaya nga naman, masapot ka na tato na ang mga pare at yung nag-utulit Kristo pasaylo. Amen? Tungkol ang kahuma mga ganap. Juan 20:22-23. Bisag unsang sala na inyong ipasaylo, matod pa ni Lord, ipasaylo ko kini. Bisag unsang sala na wa pa sa inyong as mapari, dili usab kini pasaylo ko sa inyo. Sa ato pa mga higala, makasiguro kita mga Katoliko na mukumpisal nato sa atong mga kaparihan, makasiguro kita kung ipasaylo tas pare, ipasaylo kita sa Ginoo. Amen? Ay ang Ginoo dili mamaka. Bisag unsay ipasaylo ninyo mga pare, ipasaylo rin ako. Pero kung wa gani mo pasaylo sa pare, kita pasaylo sa Ginoo. Mao na kung unsay paagis Ginoo ato na sundon. Amen? Nganong ato lang yung direkta po ng Ginoo. Ginoo, pasaylo ako Ginoo. Sortihan pa ni mo Ginoo sa iyong mga sala ng Ginoo na bawal na daan. Di ba? May yung lain-lain, uy, dahil ito gano'n, ang atong sala ato natin kumpisal sa Ginoo. Pag imo pumatukaan ng Ginoo, nasayot ang mga Ginoo na. Amen? Asa na ito ipagi? Ato na ito ipagi sa iyang mga pinialang mga hingala. Sus mga hingala. Nindot kayo ang itong Ginoo.
Grabe kayo ikugmao ng Ginoo. Kay bisag human kita niya tuksa, human kita niya luwasa dito si krus, gibilan pa kita sa sakramentos pag-upisan. Aron ka makasala at balik, makadawat niya po ka sa iyang kaloob sa inyo. Pinaagi sa pag-upisan. Amen? Kaya kung dili ka kasala balik, ano iya pamatag ito kurang upisan? Wala naman tayo upisan. Ganun na pa may upisan. Nagpasabot na makasala niya. Pero bisag makasala, ang kaloob sa Ginoo. Muna ito kurang tanya sakramento sa upisan. O ka ng sakramento sa upisan, naalamang ka na makaplagan sa ato ang simbahan katoliko. Muna ayaw mo pamilya sa atong simbahan katoliko. Ayaw mo paglayat. Ayaw mo layat sa atong simbahan. Ang uban mo, layat lang, tungod lang kay sponsoran sa mga reliyon. Di ba? Pasila mo lang mga anak. Ang uban gani, nakagan lang 5 galatang sardinas. Kapag mabugas, bubiya rin sa atong katoliko. Ayaw din mo nila. Ayaw kayo nga naman. Dako kayo nag-insultos mga santos. Ang mga santos nagpagabatay sa itong reliyon. Kita hitoon, bayaran natin usa ka natang sardinas. Hindi yan na ito. Diba? Papagin nyo na kayo. Lumanan ko isa lang. Kunya, dako kayo nag-insultos sa atong Ginoo Kristo. Kaya siya nagtukod sa sibang katoliko. Kunya, imo lang ibaligyan. Ayaw yung mga higala. Ayaw yung pahaylo sa atong mga higala. Unya, kining teksto nga ilang gigamit ato ning ipasabot ninyo mga higala. Kaning Marcos 2 City. Ilang man yung gamito? Marcos 2 City. Wingon tingali na sa inyo muna pa. Brad, naalagi sa Biblia lagi, Brad. Nga walay tao makapasaylo sa sala. Gawa sa Diyos lamang. Sakto masa ng mga lain reliyon, Brad. Kaya kung may tao makapasaylo sa sala. Gawa sa Diyos lamang. Mga higala. Kanang teksto nga ilang igamit, wala masakti nila. Ano may wala masakti? Kaya nidiritso sila versikulo 7, wala sila muagi versikulo 6. Atong tiwas sa basta atong unang-unang 6. Atong ni Juan Marcos 2 City matulog, versikulo 6. Ang lisulti na yan mga higala, dili ni atong Ginoo Kristo. Mga kaaway ni Kristo ang lisulti ang mga isuon. Dili ang atong Ginoong Kristo. Hipulong-ulungan ang gamiton mo sa laing reliyon. Mura na sila gipapur sa mga kaaway ni Kristo na una. Kaya ang isulti yan mga kaaway ni Kristo. Kinsa mga iskriba o mga parisiyo. Kaya ni Anang higayon na marigala ang mga iskriba, diyan nakakita sila ni Kristo na. Kinitawhan na ayaw ang mga sikritun. Kinitawhan na pasaylo si sana. Kanang mga iskriba mga galamura na siya mga maritis sa atong panahon karon. Mga maritis pa. Sige pangantay ba kung sa nikawan. Tawag mo tani si Jesus Christ. Nga nakaayo ka nit masang dito. Sa atong panahon na hindi mga maritis panahon ni Kristo. Sa atong kawag din ibinuha ako karon. Murang may suon. Ikaw sa kinabuhis mga maritis na. Pero ang nindot i-maritis na ito ang pulog sa inyo. Amen? Kung nindot i-maritis na ito sa mga sino. Hindi kita na mamantes, kinabuhis sa tao. Mamantes, kung sa tao na walang ni ugam. Ayaw ka na. Ayaw. Pulog sa inyo mo na ito ilipak. Amen? Kung ikaw yung ginoo mo na ito sa ilipakon. Amen? Kapakin niyo naman yan. Naaman sa Marcos 2:6. Ang nagsulti niya na mga iskriba o mga parisiyo. Ganun gigamit mo sa itong higalan na yung reliyon. Kaya dili mo ni paruganan sa itong Ginoo. Sa itong kadamor na higamit sila anak, mura sila gipapor sa mga kaaway ni Kristo. Amen? Pero kung anitas paruganan ni Kristo, doon ay katagan niya sa pagpasayos ng sana. Kinsa na, mga pari mga higalan. Muna mga isuon ang ato mga pari amuro na to. Kay katapusan punto na ko akong basahon ang Sirach Kapitulo 7 versikulo 29. Nag-ingon niya atong basahon na Sirach 7:29. Nag-ingon ni kahadluki ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing. Tahura ang iyang mga pari. Kaysa pagtahod niyo sa mga pari, gitahod niyo ang Ginoo. Amen. Una ayo. Bisa pasipyat pa ng mga pari, ang mga pari pa na numbang pa, na may pari pa rin mag-isa pa sa walay kwarta, tama inisipyat ng pari pa, pero tamura ang ilang pagkapari. Amen? Kaya ka ng pari tao, na sila naman sa nipuyang ang pari, ano na natupot?
pero tahura ang ilang pagkapari. Kaya ilang pagkapari, sagrado. Although bisa ang ilang personal nga kinabuhi kasidyan, pero ang ilang pagkapari, dito na kasidyan ilang pagkapari. Kaya sagrado ang ilang pagkapari. Amen? Si Rag City Batinoybi, tahura ang mga pari. Kaya sa pagtao ko Diyos pari, itahod niyo ang Ginoo. Amen? Mauna makahita na, magpabilin ta sa atong pagtuong katoliko. Hangtod kanos na kita mawagtangan o kinabuhi, pabilin ta sa atong pagtuong katoliko. Kay maura ni ang labing siguro masibahan na ituko ni Kristo kung makadana at ato sa manin. Amen? Kaya salamat kung kayong hapon, Ate Maria.